Hi guys! Welcome back to our channel. Naami karon diri sa thrift store ug amo ta mo pakit-on unsa ilang mga baligya diri. Ang thrift store kay own na siya sa Salvation Army, which is operating for over 100 years as a Christian organization. So ang sulod sa thrift store kay mga donated items na siya, and all the proceeds goes to their programs like services and emergency reliefs. Wow, ready na kumupalit para at the same time makatabang pata Asa di ka kwarta? sa imong pitaka. So tara guys! Manulod na ta guys! Nice nice. Ikaw, kita dua. Cheers. Parang caramel. Yummy! What you think? Sili ko meron. Naabot to. No, na-steering. Pinapatasalaan, basta na yung dito. Suga lang. Outdoor, indoor. Kanina session, kanina kay wala pa ni na-upab, wala pa ni nagamit. Kasi magpangita. Para kuko. Kasi na para kuko diri. Meeting. ni? Oh, naano ko. Hindi mo kakabaw. Dili. Kung naa sila diri. Para kuko ni? Hindi eh. Muna sila yung ani, oh. Please do not open kayo. Siguro na naman ko. Shorts. Oh, na. Nice. Nice, no? Guys, actually guys, naay mga kuan diri baligya nila diri nga mo never been used pa no. Pagkita ka swerte kay makabaw man ka kay naay tag. Napay tag so mangita ta din. Wala na oy. Uy, kato lagi nakita man ta ato one time. Dito swerte lang. Dire at ang mamalik og shorts eh. Mao. Ano kaya? Swimsuit maguna. Black. Where's the black? Mga kuan man ni uy formales. Pangsimba. Oo, pansimba. Ano mga ko ano, pitak-tak eh. Bag. Okay. Nipin ko. Asa? Ayaw na. Huwag ka isud. Wala, uli kwarta. Mga plus size ni dire. Plus size. Oh, dili Wow. ay ko. Charing. Kanan plus size na dun So, Dagan kay sila Ano? baligya ron. daghan. Swerte kita. Pilasad mga showers. Ingon ani ang kuan tao. Yan sa balay ko nung Pagbalay, no? Mga ani lang mga pambalay dali. Uy. Cute kaayo. Mao. Atong sinhuton di. Kung naabay pa. Yuy. Dire mo dito ni palit ng pajama. Dili maigo. Kaayo. Kanan. Oh, yan na to. Wala na, gamay lagi na. Oo, Okay. gamay. May panaghuwat ta ron. Gamay na ito mapalit. Ano, nakakita gid sa giga. 99 cents na. Oh my God! Oh my God! Diba?
Ako yung ani yung... Dito. Wow! Kani oh. Wala, nice jud lagi ni. Di man maabli. Wala, nice. Nice jud. Oh. Wow. Ali lang sa skin de. Wala, nice. Palitan ko na mo? Dili. Koy, mga blazers eh. Mga blazers. Yara Ito. dali. Di ato daw magkasukod daw tag blazer. Baho ng ilok. Wala yung baho. Wala magay baho ang ilok sa itanyin. Wala baho. Pwede naman sa... May pa maging anak ka. Ang ani ko. Eh, Wala ganun tayong mga mamaligya o ka-office. lumon. Kung mag-office mga ka, maging ano yung mag-office. Mamaligya o lumon. Hello ma'am, sir na maligya. Ganyan itong blazer sa una. Oh, tanawa oh. Maayong adlaw na anak kay lumon. Doon ha? Naina si Danay. Hindi mo na yung ana ang maligya. Usap. Maligya insurance. Oh, Korean oh. Korean? Imo ra gani ana sa shoulder good. Korean na? Korean like? Sa katawan mo. Balik na. Kapataka ka lang ng Korean GPI. Oh, unsa? Di man ni sakto. Ay, dara. Ano ba? Ano ni ay? Oh? Wala, di man masulti. Ito ba nasa tukon? Sa katawan. Ay, napa. Oh, masuot ka na eh. Large. Sure, magdi large. Sure, pang kids ni. Pang kids Di mo na size. kids good. Kakuyaw. My what a love, what a merry-go-round もう決して止まらないように Tao kay. Pwede ra mag-ana lang yun ko. Mag-ana lang. Mga ana ra ka. Basta dili sila. Basta magtuo sila ba na pupul ko. Diba? Katong one time na ging-ani na ko ang residente pa, pina-Korean style. Ging-ani na ko iyahang ko ang blazer. Giingnan ko na. Tarungon daw suot kay watang wa ka ila og pasyon. Tignan sa siya, panahoton niya siya. Naka-sweater na to. Ang tuloy na to niya, ani. Di man to, dili naman to winter. Kuan naman to, spring. Spring naman to niya, ging-ani. Ging-ani na ako kay naka-t-shirt naman to siya. Then ako give kuan nag-sweater na turtlenecks. Pag abot sa kuan, giingnan ko nga, uy, tarunga to nagsuot. Uy, ipaslak dyan daw ang kamot sa kuan. Yan itong ging-ani ra. Kino, shiny shimmering. Shining shimmering na. Gamay. Ano kasuod? Kita mo lubot. May pink. Ito pink. Ani? Oo. Diba? Ito. Sige. Pink na pink. Sukda na sad. Black pink. Yeah. My what a love, what a merry-go-round Bate. Kuan. Kay, ang buti, nagsanin na ang gagawin. Mausad. Kunin nindot siya. Yes. Comfy siya sa skin. Comfy siya. Nice siya sa skin. Yeah, barato. Barato ra? Ambon. I don't know. So guys, continue watching ta guys no kay amo nang i-reveal ang $100 video question. Yes, so continue until the end. Yes.
Oh, kana. Nice na, oh. Nice na, di. Oh, sukot daw. Pambalik. Ito ra. Nice. Oh, di ba? Nice. Christmas vibes. Pambalik. Christmas Ito ra. vibes. Palita. Pag-testing pag-isa. Wala naman. O kani, oh. I-testing na. Sige yan, sige. Babae mo. Babae man ka, di ba? Babae man ka. Babae daw. Lucky. Di ba kay imong cake, pink, katong gipalit. Gipalit ani, pink. Oh. Nice. Parehas man sa aking sweater na gray. Inana. Na big time. You want it? Ika winter. Mura ko ka ng ano gining mga palahubog kayo ba? Sa movie ba? Sa bagora mata, hangover. Di ka? Di na ma-feel? Kanang yellow daw, suway daw ng yellow. Samot. Suwa ko. Ang kita man na pusod. Nainalis. Buwan. Malako. Nice, no? Oh. Palito ni mo? Okay, palito nila ko. Pang winter kay di na ba mo mag 20 degrees. Oh. Para bumon. Mag-anak ka, di ba? O sige, ready na ka. Balik na lang to para jogging pants. Medyo ka, anak? Palitan na lang na, be. Ako na lang, ni. Sad. Okay, nice. Tara. Guys, nakakita, me. Pag wala pa nagamit. Kani? Ganun ka ba ka kani? Ano po man. Gusto na po yung anak. Mao? Yeah, wala pa nagamit, me. Kuyaw sa. Sige daw. Ay, dako lang. Ang dim siguro. Mahal na mahal. Mahal siya. Mao di ay. Pa siya nagkamit. So, asa ka na. Ano na lang. Pareha mo din. Oh, pwede din ikong balay rin. Dili. Mag-ilis good ka. Good na nga buslot na na imong pants. Ang pangbalay. Kami pangbalay mo na guys. Iya po nang igawas. Oh, ano? Awa. Mura niya. Nindot niya ukay-ukay. Lagi, mao niyang ukay-ukay sa Pinas, pero branded. No? Ay, branded man sad sa Pinas. So, kaning thrift store guys, mura ra gid ning ukay-ukay sad sa atua. Diba? Kuha na ni. Aid ko ba sa ako? Igo na. Igo na eh. Sige. Sumuhol man eh. Na may kuwan oh. Magpadaot man ka, diba? Para madako imong lubot ba makita ayo. Wala man na. Sure na ka? Nagdaot ko na. So, di sanin ako siya. Kasi wagol. Wala pa po nagdaot. Ganang ka, anak. Pero sa siya. Imong goal weight yan. Ingon na buslot na akong pants. Buslot, Jud. Di na, dali na. Maura, usara? Oh, sarap. Di ba tawag ko na makuhan? Dili kay buslot, tabi na mong pants. Di pa din na nimo isuot. Mo din na yung ganahan, no? Ito, o kuyaw. Okay ka, good. Di man. Hindi na. Ayan pa rin sa doon oh. Dili. Malingaw din siya ng section. Takuha sa doon niya eh. No, magas XL good. Katakot na nabihan niya.
Ako kuya. Ikan. What you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that. Shut your trap. Sige daw. Why not? Ako ba? Dako kayo pun. Sige daw, ikot daw tan. Kuwang na lang yan kay kuan yang kalo. Bitaw. Ya kuan ako yang kanang Detective. dikit. Mabang ko mas balay. Ay, pinamot ang cycle. Bata. Dako Dako mo kaayo. Oh my god. Spider-Man. Doon is favorite. Katikig. Doon is favorite. Kaya eh. Ah, Hindi na. When the time is right. Ika-18 naman na. oh, draw. Oh, Laro. Wala lang. kuya. May tagwalay funggay. Kaya kung wala na, infected na po. Sakara. Wala, nice. Wait, ano? Wala, nice siya. Bitaw. Kung ito Musta naman ka kung doon? ito o volleyball. Di, lindot man. Ako, yawa budoy, ah. School shoes. Sa'yo mo ng suit. Namili pa siya, oh. Ito mo napilian diha, day. Ano guys? Nice toy. Harry Potter fan, di ka? Please. Ako Harry Potter. Harry Potter. Wala may nain. Oo ma. Kuotin mo. Okay. Kapiyo ko. Dili man. Kaya matubuan na ni. Naapa di ay. Asa. Uy, kagamay mo lang space, anak. Kagamay mo. Wala na space na eh. Awa. Sakto na. Sakto ra gyud. Ano na. Iya, dabo, iduwag balibon. Puro. Kanira. Kana, nice. Ganahan. Kani kay init. Chukoy ni Hala. Awa. Kanisad. Lao. Napaisaw. Daghana. Hala. Daghana. Good. Napa. Hala. Doy. Ita tulo, doy. Girl, sad ka, doy. Oo. Same size ra. Ito. Ang small Oh. ni ang buka. Small lang duha. Budoy. Ano? Doy, dali, doy. Ato tulo, doy. Awa. Medium. Small. Medium. Tara. Imo ka medium. Pang babae, pero Pangkuan man na nato. training man ta, training. Kuan naman ta. Dara naman sa balay ba? Tagig kamay. Mapali large. Dili. Sakto raman sa. Di pambalay raman. Kung Diba? maging anin siya sa balay, maghukas naman siya. Maghukas na Dili, ikaw winter man. Di mo ko. Anak to?
Warm ba yun na kayo? Nag-iinitan ako. You want it? Dili. Hindi na, kita tuloy. Kali kita tuloy. Mo niya itong suubon ika Christmas. Bitaw. Bay daton. Yeah. Okay, return. You too. So the $100 video question is... Pila ang kantidad na napalit ni Budoy sa iyang mga salina? A. $15. B. $20. C. $25. I-comment sa ubos ang inyuhang answer. Take note, 1 answer per person lang ta para maka-appeal mo sa raffle draw. I-held po na mo ang raffle draw sa mong Facebook page. So, ang link sa mong Facebook is nasa description box below.